Sa kaniadto ang bana usa ka malinawon nga lugar. Ang mga tawo nagkinabuhi sa dagat ug yuta. Mga mangingisda, mag-uuma o mga magbabaligya. Apan usa ka adlaw gikan sa halapad nga dagat misulod ang mga sakayan nga pula ang layag. Naa sa sulod ang mga Chino, dala ang ilang mga produkto, seda, porselana ug usa ka bulungan nga butang, ang pabuto. Ang mga tawo nalipay, nahadlok, apan nakurat sa katahon sa kahayag o kasaba. Wala pa nila may bal-in na kini nga siga, maoy magpasiga sa ilang kaugmaon. Sanay sa babaganon, inubanan sa pag-ampo, bubukan sa mga tao, basta ng okasyon. Hindi ka borbitis, pang-tinunoida, bingalaw sa banglo, sa sigad uga. Salamat sa pagpanalig mo sa kalahugan. Busa kami maghanap Panginoon. Mapa
Maraming salamat contingent number 9, Pabuto Festival of Barangay Baba, headed by Barangay Captain Honorable Eulogio Cesar Manayo.